nagsakit ti tiyan ko, Linaw. Ay, Saus, delikado no ka na yung agsakit ti tiyan mo, tatarman, o. Apay ang naibagam. Apay ang delikadaw ako na. Ang mga no sintomas dahi ta dinadag sinasakay, o. Anya? Wine, ang mga no adan acute ulcer mo, tatarman. Cute ulcer ko ram. Wine tata, man-manon ti makalasat, iti kasta asakay. Anya? Kadwan na nga agsakit ito ulcer, matay. Maungkal adagaws. Ay, sapay, awan pagpa-check up ko iti doktor. Ay, Saus, ay ka ila ko muna tayo kakaisuna no ang tatarman. Pagpa-doktor mo, sapay nasakit ti matay. Anya? Anya man ang dagitim bagbagam kin ni Tata Arman, Linaw. Rinabak ko lang, maapa kay, pinag-nervyos ka. Imbaga nga da acute ulcer na. Ay nalakay, ang mga nuday ta nalabas apa nagrabak mo ti pakaisagmakam. Danag mo na yan. Apay ko mamay sagmaka ngay. Pakaragsa na ito nga aramidag baka ito. Anya lakit din, Lino. Nagalas day tang aramid mo. Ni tatarman din napili ka na bakay. Tamo ka nervyoso na yay. Ay, makabukay ti biyag mo, Lino. Ingkakit din rabrabakan jelakay. Inton kwan nagsakit iti puso. Niking ti lumabas iti parangan. Isuman ti rabaka. Adaytan. Nay, Keng. Sika ka di dayta. Linaw. Siyang tetoy. Apay? Ay, Saus. Apay ngay. Delikado no. Apay? Awang mo tinakita nga ulo mi day sumungad ka. Anya? Ay, Saus. Delikado na ito apartaan, Keng. Ada ka no daki sa mapasamak king ka. Ay. Di nakman rabakan iti kastalino? Ay, ang paiso ti bagbagak, Keng. Isungaw na dinamag ko itay. No si kamoy lang, ti lumabas ito para. Anya? Ita, adaan makita nga ulom, Keng. Ay, ti kasta rabak mo, Lino. Ay, sana ka mga rabrabak, Keng. Agpaiso na kiti bagbagar kiti lalakay, kung babakay. No di mo sumangin na ita, ay matay ka kanaw. Jack pa kaya ti matay, Lino. No di mo kaya timatay. Sumangay, tapno saan ka matay, oh. Kasano ka sumangag? Ay, pare ko mo na itan, Keng. Diyakan mo no kasano sumangay. Mamano ti agbyag iti kasta, oh. Anya? Nang rabak ka manan iti kaaruba, Lino. Day talatan ti amom nga aramidan iti biyag mo. Ay na, pakaragsakak ko na kumanang iti mga rabak, Maria bakay. Inton kwan na isagmak kan iti day tangar aramidam. May sagma nga. Awan to Apolos, ti pakay sagma nga. Uray po utang, timbagak. Oh. Ay, anya lakit din ti asawa ka managrabak. Ti amom nga takot na saya at day tangar aramidam. Ado ti mabutbuteng gapo iti nalabos a panagrabak mo. Ano ti mabubuting nga. Di ka man sumanaw dito, Maria. Pakaragsakak ko naman ang tararamidag. Unay mo dati. Ni saya kikigtutin ti lumabas ito parangan na. Ha? Rabaka manday ta babae. Nakasusuon ni tilaba. Naglaon laki di tinatang ti sinusuon na. Anday tan. Ay, kabalyaw! Ay, Kabalyo, anak ko lang! unay kanisay. Dahil lang inarami ko, nakiktukan. Yak kaya't ti makikiktout! Ano ikaw? Sinipanan mo tanisay? Day ta ti maghanap maulinaw. Amom lang arudan naman nagkikiktuta. Kiktutan nakpailan. Ala, pidutom day talabak anarglag. Kawanan kay di bay? Nagalas day tangaramid now. Oh, anya nga ita. Nasipat na ka ni Isay arinabak mo. Nagsakit ti pingping ka.
Pwede pa ng tapis na kanya. Amom lang arudan akikigtutan dayjay akaruba. Ingka pa'y lakinigtot. Ay, diyan mo naman na sipatin na yo. Ay kagunggunam ata kinigtot mo nga rod. Kurang pa'y dayta nga inaramid na kan ka. Dinanog na kumaday tarupam ka. Kanya. No di ka agsardang iti kastang aramidam. Makasarak kanto iti mangdisnog iti subsub mo. Lukod na asawa Maria. Apay ka di, Tata Arman. Ay, imbaga na. Nga sakit ko nga ulcer. Ha? Lakok pa ite kakaisunaan wang ko tapno na pagpa-hospital ka. Yung ko na ti doktor agagangay lang ti sakit ti tiyan na nariknak. Anya? Talaga nagdakas siya sawam. Namatpati ka nagitimbag pagana. Naglay nga magraba. Ay natata, siya kung tiagkid-kid daw iti pamakawan iti naramid na. Bayan nyo, bagbaga akmat ti asawa, ngam din akmat dengdenggan. Natimistik ko na mati ka nagitimbag pagana. Nagtumpalak mo daga. Tata Arman. Ay, no, di alam makapagtagpil, ay, madisnog ko ni Linong asawa. Nasakit tinakam kan ka ni Tata Arman, Lino. Apay ko mga agsakit tinakam na kanya. Ay, Ma'am Maria. Gapo iti panangrabak mo kan kwa na, nga dasakit ng ulcer. Ha? Di jay. Oh, ha? Di ka man kundi isum dita. Tasaan anasaya at dede nga naramid mo. Agasam, tayin la ko na pa yun jay kakaisuna anwang na. Ay, kabasol na mga lang. No, apay na mati adakos. Oh, Ha? ita, agsakit tinakam na kanya. Ay, ag mauyong kan. Tasaanan anasaya at day tangar aramidom. Ay, diyak kaya dahi tangay bagbagang Maria. Oh, sana nga agmauyong. Ag mauyong ka, tasaanan agagangay day tangar aramidom. Nasaya at ayat timang rabak iti padam ataw. Ay, kinasaya at para kanya. Tapakaragsa ka nga raw. Ay, di kan sumanaw dita. Tanay, rabiyo na yan. Kaya't kaunti maturaw. Sapulak nila kay kaulinaw. Nakitam ka day. Ay, nila kayaw. Ay, diyan mo nakita. Nanausara. Ay, napanan na nga tanday jay alaklakayan. Si Kapay lang. May tinakita ngayon may dito arubayan. May nanausara. Itay pa'y nga may nasapsapulak. Tasan matan anagaw away. Kat adda ko maiparamid ko kankwana. Ang mga nung napamit nagsapul iti sa bali ang babae. Nanausara. Anya ti kayat mo asawan. Ay, kanapan nagsapul ito bobing. Ngamitisi ka. Nanausara. Anya. Ay na, saan nyo nasa pulay? Tama nga no adan chicks na sa balay. O, Nagpaiso ka din ay tangay bagbagam linaw. o nga may nana. Adda ngamin nakita ka sa balay ang babae kakuyong na. Dak kayat ti marabak linaw. Ha? No marabak mo da diti da duma ka aruba. Idumanak. Oh, Oray no ba katakaon? Kabaila kapag sinaon ti spiritaw. anya? Maminsan pa'y arabakan nakitikasta. Pisitak day ka nagdakkel nga ulaw. Ha? Pagbalinan ka akararwa, linaw. Iyay. Nay, apay di na buting kasarsalita. Tata Arman. Awanan kay tibay linaw. Nay. Apay ngay. Kasla kumilaw mutin na kiti mata. Tata Arman. Nasakit tinatom kukin ka. Indadanas na ka. Ay, mabit man lang, Tata Arman. Apay kumangay, ngayon dadanas ka. Inlakok ti kakaisuna baka. Taimbagam nga na sakit ko nga ulcer. Ay, saan ko nabasulay na, Tata Arman? Apay kami na mamati ka adagos, ngayon din baga nga dasaki mo nga ulcer. Ay sak pa din sa timbason. Kapuno mga kami, Tata Arman.
Ay, Nay, makaungit ka mga talagang tatarman. Urela lumawa mo tabot tagong maun. di ka katawa. Tagyak kaya ti style mo, ah. Nay. Apay lumabang ka tatarman. Ito naglastok ka na. Na. Laban gayam ti kayat mo, ah. Ay ipulong ka kini usana ka bagis ka. Nya kumamit ti maramidan ni Nana Usana. Ay, may. Makitam tao. Sigurado ang pagbabaw yung tinaramid mo. Kaya't mo gayam ti laban, ah. Yang mga tanita tatarman. Butay nga. Pulos mo. Oh, anya ti tantanabutob mo si Kalino. Itay kapay asaan ang makaid na. Ay, dayjay manalakay Arman. Bubungan na kiday. Pinangtanak tawanan bay nalakay. Nukan ulidag pa ti panangraba ko kingwana. Ipulong na kanukin ni Nana Usana ka. Sana. Anya? Sino kumama na dyan baka Usana ngay. Ta iso ti pagpulungan ni Tata Arman. Husto daytan. Takro, alala ka yan. Sana makagit over ti panangraba ko kingwana. Talaga na sakit. Tinakam na kanya. Yo! Nalabos ni Lino ang rabak, tatarman. Uy nga ron, ting. Saan lasak ti rabrabakan na. Uray nagiti na duma kakaaro ba. Uri siya nga ro, tatarman. Rinabaknak mo da di alinaw. Awan kanun ti ulok idi nakita na. Kit matayak kanun iti mabiit. Ha? Jak na gustuan ti rabak na kanya. Hanggang binaybay aklatan. Jak kaya't atutupan ti bagtit akas kung kwa na. No siya. Heh. Jak mapakawan ti awanan bay na linaw. Katawan nakpay. Wapay ka no, namatyak ka nagiti imbagbaga na. Ha? Aya? Salbag na dyan linaw. Nagnirbyo sa mga dagaw si imbaga na nga nasakit ka. Kasta nakapapapati ngamin nagiti bagbaga na tatarman. Sumurot kamit adagusan ka nagiti bagbaga na. Nga uray palsumay. Hanggang magsagana ti awanan baing. Ipulong ko, kani usana ka bagis ka. Ha? Nudyak ka ba ilan di makilaban ka ni linaw? Ni kabagis ko nga usana ti ipasangaw. Anya? Kikak man lang na dyan linaw. Ang mga nagdep-dep pa iti babawi na. Kasta ka na ikabagays. Ayun ka ba guys? Jak magustuhan tinaramin na kanyak. Saan lasak ti rinabak na? Ado kami. Amo ka unday tangaramid na kabagays. Kaya't nilino ti laban, iso nagipulong akin ka. Nasaya at merday tangay naramid mo kabagays. Anya ti kayat mo nga ramid akan kwa na. Danog man di pispis na. Anya pa'y. Kung taram tapno agnakam. Paltugak ka day. Kaya san. Parigatam lang baban iti danog kan kugtar. Tukulak ka di dagiti tultulang na kabagays. Adakan ka. Day talang di paramid mo kanya. Pagdaram tiniwat na tapno sana mangrama kay. Pusyak ka di amin nang ipon na. Adakan ka kabagis. Nabayag mo ta panawin ayak nakilaban. Kat no siya kinay ti pagbot-bot ng dagiti padak abalod. May salang asaw agbutangdan. Kanaw ti kayat mo apan ang bugbog ko kan kwa na kabagay. Anytime. Sigay, umay ka tabuyam taramidak kan kwa na. Dua kayo pa'y ngagkab sa tumasinag kanya. Jo, tatarman, nanaw sana. Ipakitam ita tilaing mau. Ha? Kakuyo kung tikabsat ka.
Ipakita, malalaki ka. Ah? Talaga pinaypaisum timbagam nga gipulong ka kin ni Nanaw sana. Tatarman. Anya kumangay, tilabang kanya ni Nanaw sana. Bakit ano? Di naktagtag di basitan. Anay ka. Dinanog mo mutintiro pa, Nanaw sana. Dahito'y pagkikugtor. Anay ka, kinugdaran na manananaw sana. Di ka matnarod lumaban, Linaw. Nagbig sa tinanog mo, Nanaw sana. Ay, naidumduma ka macho. Saan lang aday tatarabidakan ka tapnog nakamkan. Tok-tok ko lang dagit iturtulang mo. Anay ka. Aurela, naritok na dito lang. Ay, pakawalan na akong tatarman. Nanaw sana. Sana ka lumaban. Rabak ko lang na itay. Nagnakam ka mat siguro itan, Linaw. Saan nga amin na tao kat marabak mo? Nanaw sana. Nagnakam kan. Anay ka. Nagsakit tintero bagbagi bakay. Leksyon kan kaday talino. Nalaing gayam iti judo karate ni Nanaw sana. Oh, anyangay ita, tinuktukul na ang titultulang mo. Matayang San Maria bakay. Nagsakit tintero bagay. Itaray na lang ini di ospital. Apay ko mga itaray kay di ospital, kat basol mo matlaon ti amin. Ay baka si Mama Maria. Ay na, magdusa ka, Lino. Madingamin tirabak mo. Iso anapasamakan ka, tikas na. Ay, unay mutin ti kastoy abiyag. Manon nga daw nga awan trabaho. Ha? Awan pa yun may gatang iti mo ma. Ay, salbag. Ay nalakay, no talaga akayat mo ti agtrabaho. Inka agsapol, ado ti trabaho ijay ili. Kargador no iso. Saan ajay trabaho, ti mangsapol kan ka? Aha. Kamumatay na Jacqueline niya ti kasya trabaho. Anya ka takargador nga bagbaga mo? Anya? Anya laki din. Amo mga skill datawa karpintiraw. Apay kit din na mapanak ag trabaho akas kargador. Aha. Anya? Aha. Ay unay kan lakay. No ti tao kat adan pamilyana saanen arumbel nga agpili-pili iti trabaho. Mawatam? Gunan! Di ka madanagan. Addan to mangayab kanya nga trabaho. Saan lang nga ita? Oh, papanamanan. Ay, mapanak man igidaya. Inaksapulan na kita ibabaro nga agmumuma. Anya? Madikat ti aldaw ka, nujak makamuma. Kasla matayak si ka. Ay unay kan lakay. Sobra daytan. Imbes aday ta oras mo amapan makimumuma. Ket usaram amapan agsapol iti panggadam o di nasayaat. Ay, naaddan to ka di. Pakadanagam aya. Ay na, maistresa ka talaga ka. Addanto kang addanto. Kaanon to pay dayta? No agitlog ti baka. Ay, saan? No agtambling ti masikog. Anya? Joke on day. Ngala, inakom. Dasaya at nasabat kabal daw. Nay, apay ka din na. Awisan kayo kumain ton bigat ijay balay. Ay, ikaw na. Dagitaman ti pag-aayat ka. Ay, pasken ko naman. Wan, adda parchen may adu ababaw. Iso nga umay kayaw. Apaw? Ay, agasam dat. Wala na, umay kami. Ket agyaman ak unay, ti panangawis mo kada kami, Awan anyaman na, baldaw. Among bakay, itay na panak nakipalanit ijayan da pila. Sipot-siputak di inayaban da alakay. Lakay nga. Di ngay nakabantay iti ayan dagiti watwat. Malagip mo. Uwan, apay.
Ang panunutot nga rod. Anya nga tanong adalat jay trabaho na. Anya? Makita ngamin ket kasla easy money. Amin ka no apapanan napas kain. Ikanda iti kwarta. Kasla maaw-awis tirik na ka. Ma'am, nagmayat ka atong paan, tapno mariing ka. Kas ka lang amin agtagtagainop. Ay pudno ti bagbagak bakit. Ken malaksit iti kasta at trabaho ti mamad daw. At dapay may isang amok. Anya? Kunwari, adda natakawan na niya. Kaumay na kanya. Pugtuak no asin no tinagtakaw. Kalpasan na, agpabaya na. Di easy money. Planuwag ka na lang no niya ti aramidag. Noan niya ti ibagak tonggal umay agkid daw iti tulong dagiti umay agpapantaw. Praktisag man no kasano ti aramidag. Kanoan niya ti tangtang abat no bilang addaw man. Panungtag man. Anya ngay, talaga ka di nga awanin panggap mo ang mapanmang sakol iti panggadam? Kwa bakit? Dito yaklatan balay. Don't worry. Dakdakkel ti masapulak dito, ingem ti mapanak ag konstruksyon, uno ag kargador ngay bagbagam. Anya? Nagwarasan dito barangay tayo amamadto akon. Iso nga uray po utam. At danto umay dito balay nga agkid daw ititulong ka. Anya? Di siyempre. Agsingirak mo't itikap-kap na ka. Ay sumardang ka man, tapno ammom. Ita apanawan, awanan ti mamatpati iti kakasta. Dagiti laang tattao idi ununa na apanawan ti mamatpati dita ngay bagbagam. Mawatam. Ay na di ka man sumanao. Ure kita iti saan nga agbaya. Adda umay dito'y balay. Anya? Ni Manong Baldong asawa ni Manang Tina? Mamadto? Wan ka no. Isumot tinangag ko pag sarasaritaan dananang kantatang idirabi Os? Mas daawak nga raw. Kaputar saan mo't asi, good akas jay ti trabaho na. Amu tayo matan, asipod pa ikat sarot na dyan tao. Why, di naman siyan kanibagat na trabaho para kadakwada? Ha? Ay, amok ate pampanunutan na dyan lalaki. Easy money. Sadot nga ron. Siguro Ay, saan siguro? Amok nga isutipod no. Nakadakdak kila na lalaki. Ngum saan nga agtrabaho? Ay, Diyos ko! Anya? Ni Baldo? Mamadto? Wan ka no. Salbad. Ay, di pa ila mapanbang sapol iti panggedan na. Isumit lagaya matunggal lumabas sa kiji balay da. Adda ijay sango da nga agtugtugaw. Nagmayat ti pa nagkapina. Agur-uray siguro ti customer na. Ha? Kitway, customer ko na. Nagiti tattao nga uto-uto nga umasidagkin pa na. Anya? Ngam sapay la kumatawan. Ngamin, amok nga ramid na ladayay. Tapno agkakwarta. Yawanan ba sadot alaklakayan. Ano paglulukuhan tayo dahi jay Abaldo, ha? Ha? Anya ti kayat mo asaway? Wan nga raw. Anya nga tati aramidan tayo no bilang laang. Mapantayo ken kuan na. Lukwan tayo anatakawan tayo. Ngore saan? Kitain tayo man, no anyat ibagana, no kon-kondit, apatuan na. Nupod numat lang ang mamadto. Anya? Amangan kit di mo na makapungtot ka na tayo, no bilang laang. Ay, di ka madaragan. Sakti makaamo. Talo tayo, kumpara kan kuan na. Oy, alangan ba't nga atrasan tayo, ha? Kit mapantayo, Tapno man, sardengan na, dahil trabaho na. Diyan lamang loko iti pada na ataw, ti amuna. Makadlawa ka.
Apay ngay. Awan mo ti umay dito'y balay nga kid daw ititulong ko. Ha? Manon alawas ti napalabas manipod nagwaras dito'y barangay tayo, amamadto akon. Ang nga maging gayta ka awan payla imay. Kat amuda akon kundit la day tanga aramid mo. Saan? Saan nakamapukawan ni tinamnama bakit? Marit na, nga daw umay intong bigat. Anya, ay nabaldo aya. Agar aramid ka laang iti pakaibabay nam. Anya pa kaibabainan nga ibagbagam mo. Adan tulat kwartak nga ibayad ti tao nga umay Di kan tuman pa igaman. Anya! Sigurado kay kada, iti dahito nga aramidan tayo. Siya nga rin ti makaamo. Amangan ki di may, nung makakatawa tayo, kabayatan ti panakisarita tayo kinkwana. Ket lapdan nyo tapno matiklo tayo rin abaldo. Ay, kanya ket asagot na. Ado mati mabalin a pagtrabahuan, mamadto pailaan. Hoy, naku. O ala, mapantayo nga rodan. Tapno kitaan tayo man, no anya ti reaction na. Ay, no siya ket excited na ka makisangukin kwa na. Oh, da kayo magayang, Romel. Uwin manaw. Da kami nga roon. Ay na, nagsayatan tayo may kayo. Ay, kagina na kayo Uwan manong. Mabit lang Ibagak ka ni ba kahit amang isagana iti merienda para kada kayo. O sige, thank you. Anya, pag merienda ang pay ida. Uy, ala na, di ka din agungat. Namin, amok adak kilagatan ti singer ka nakwada. Amok anatakawan dagi jay. Anya, kat anya ko mga rod ti ipamerienda kadakwada. Inka pa'y umutang iti ayan ni Kumari Mabasyang. Ibaga masyak tagbayad, kalpasan ama singer ko ida. Anya, Inka na, tani, agur-uri da iti salas. Naing pag-oros yo. Anyang iti maipay ko kada kayo. Ay, kuha. Umuna iti amin. Nadamag mi ngamin na may saka mamadto. Natakawan kami ngamin iti cellphone kan kwarta. Isukay may kami. Ay, kasta? Uy, manong. At damag suspitsya mi na ngala. Ngam saan kami asigurado. Isukay may kami. Barang maamuan. No pugtuan nyo. Awan pa rin ko titi data. Maamuan tayo. No sino tinangala. Ay, nasayado ka sa manong. Parikot ko ngamin dagiti ado a files ko iti dadya cellphone. Ay na nagdakil agata dyan nala na kwarta. Kasta ya? Nala, aguli magtenga ron. Rugyak apugtuan no asino tinagtakaw. O sige, let's keep silence. Kurimaw. No, sino ka man na nagtakaw iti cellphone kung kwarta da ito'y abakla. Agparang tirukan dito'y danom nga da iti sanguanak. No, sino ka man, saan mo nga ibak nang ti kinagtatakaw mo? Lalaki mo tinagtakaw. Ha? Gasta? Mabit lang tayo tuloy ko No, sino ka man na nagtakaw? Agkabibaw tangiwat mo. Agparang itida ito'y adanong, no anya tila nga ti cellphone ngay nalam. Samsung dyan nala na niya. Ha? Ay saan manong? Bobo, dyan natakaw. Ay si Vivo, kunakuma. Anya? Ay, mabit lang tayo tuloy ko. No, sino ka man na nagtakaw iti kwarta kan cellphone? Pakaasin tayo sublim amin dagiti tinakaw mo. No sanak nga agbidot, 10,000 titinakaw na. Ay, 5,000 lang tinapukaw kada kami. Ay, kastaya. Ay, mabit lang tayo tuloy ko. Ay, saanin manong? Agam ang mangaw kan. Ha? Ay,
Tapno mo man niya. Imay kami laeng, tapno padasan da ka. Angam ni, talagang aramidam ti amin, tapno mamati kami. Angam, ay na, di kami mamatikan ka. Anya, kita saan ako na mamadto? Kano mamadto ang ron? Mamadto ang al-alti. Ay na, ang kakapang sapol iti panggadam. Saan nakasta nga aging papadto ka? Saan kami natakawan? Kung kunami laeng. Anya? Winat! Saan kami natakawan iti cellphone kan kwarta? Ngam tila mo tani bagbagam. Samsung, kas kada 10,000. Ay nako. Ingkang trabaho manong baldo. Saan ka mang namnama dita palso apang badto? Mawatam! Kagitawa ng bay na tao. Oh, anya ti rupam itang kadagiti tattao, baldo. Naamuandan akun pundit laeng day taapam madtom. Ha, salbag ka kiti. Di kakit ngamin mapanagsapol iti panggadam saan nakasta. Ay, saan damot gaya man natakawan? Ngam imay da pay lang aging dadamag da kitawanan bay. Sigurado nga iwaras dan day ngayon aramid ka. Ka, Sus, anyang itinamnamaam. kasi sigurado nga awanan ti umay agpapadto. Ano kastoy? Imbis na nagmayat ti plano, awanan. Ay, salbag day bakla. Ay na, husto lang dayjay nga inaramid dakan ka. Tapno agnakam ka. Iti kasta, agtrabaho kamitan. Anya, kasta ti inaramid daw, hindi baldaw. Wena na, pinaglulukwan mi. Success, ah? Naamuan mi akong kundit lang ti bagbaga na amamadto ka nun. Husto lang nga dayjay nga inaramid daw. Tapno awanan ti tao amapankan kwa na. Anya ka tamamad daw. Hay, sadot na lang ang agtrabaho. Wala nga roon, di lamasyan ka ni bakit na. Ay katbar nga ano itan kat makapanunaw. Kat mapanagsapol iti panggadan na ti sadot abal daw. Ay, isi manay ti kayat na. Ay, si kamot gayam di masabat ka baldaw. Papanam ngay. Nasapa ka may. Kuha na. Inak man ijili. Ada ngamin nag-apply ak iti trabaho. Iso nasapaak tapno masapaak mo na makadanon. Kasta, ay kad nasaya at saan aday tamamad taw tinamnamaam apagkwartam. Ha? Wan, pundo ti bagbagak. Apay, ang angaw ay aday di abanag. Basta latan amamad to ka, tapno lang agkakwarta ka. Ay nakababay, day di ngay naramid mau. Kuha. Iso ahusto lang day taamapan kagtrabaho ijay ilay. Saan mo anam-namaan nga dapat umaykan ka? Nga may nagwarasan dito'y barangay tayo, tinaramid na baklakan ka. Anya? Ha? Nakapulis kay magtatang. Sa dino ti papanan nyo. Ha? Ay, kwa. Adda mapan ko gatangan ni Jaili. Iso nga intun sumangpit ni nanang mo. Ibagam nga adda na panak, wen? Wan tatang. Ngaman niya ngamin ay hati mapanyo gatangan. Basta, di mo mitlaan mo. Ura ibagak. Anya? Malahin nako, nanako. Urayim latan ni nanang mo, asumangpag. Wan tatang. Neng, apay nga agmay-may sa ka, anak ko. Apay, awan ka di pa'y ni tatang mo. Simang puwatan nanang, ngamrimwar manan. Adda ka numapan nagatangan ijay ili. Anya? Anya ka no ay hati mapan nagatangan ijay. Salsalud-sudot nanang, ngam di namot imbaga. Salud-sudan yun to ano sumangpot. Anya nga tati mapan nagatangan ijay ili katrumabiin. Ala, umay ka ni ijay kusina anak ko. Mangan takit din. Adda in take out ko amakan. Maudin to ang mga nitatang mo. O sige, nanang. Ay narabiin Joshua,
Ngam rosaryo, tinapan mo ginatang ijay ile. Wan bakit? Isulat igagara ka na pa ni Jili. Nga waray rabi. Anya? Gimatangak iti dua rosaryo. Isuda ito, iti maysa. Kita mo. Inkwintas kumut din Ha? Kanya maysa, inkarga ka iti sangot ti motor. Anya? Ne, itaman pa yan na panunot mo ag gumatang iti kasta? Nakaskas daaw. Si kakit di mo bakit? Kit gimatangak ka, taimbag lang amang bantay kanya. Kun kastamot ten iti motor ko. Nang runa kit inaldawak arumwar ama pa nagtrabaho. Kat nasaya at nga ron ano kasta? Wen, bakit? Madlaw ko ngaming kay. No marabyanak. Kasla addal alya itiliklikod Kasla adda umang angkas. Isuan na panunot ko ti gumatang iti rosary. Bakit? Agasang manday ta pare. Adamat rosaryo nakabiti na, hindi tatanggid ba? Ay katuwan mo ta pare, apay kapoy. Talaga adi madlaw ni bakit mong ato ti chicks mo. Hindi po takod ti rosary ka mo tayo. Ayun pare. Saan lang nga da ito'y tingag ko? Dapat ijay motor ko So asaan na talaga makadlaw, di bakit ko? Amo matalaga ter aramida no maipapan iti chicks niya. Aramida mo amin ay. Tatno saan na makadlaw ti asawam. Ay katuwan na pare. Nariga tayo, nubilang lang. Pre, siguro nagsinara kay manan kanila niya. Wan pare. Nagsara ka medical man. Kat inton malam, ni dali mo iti kasi nara ko. Anya, dali. Di bakla nga da inuman na. Wan. Ay, unay kan. Ay, sus. Pinaggigidan mo, pare. Ay, numamuan ni bakit mo dito aramida, di alam mo. Saan na maamuan pare? Ngamin, adda rosaryo iti tengad ko. Nya? Ay na, ang yaman na ka. Kung at mo di kan umay, darling. No imbagak nga umayak, darling. Umayak. Mabalin ka di mo tasan. Sa bagay, awan mo ti malagay ko a promise mo, adi mo tinungpal. Kituan. Anya kalaki din na ya. O ala, uminom ta nga rodan, darling. Sana bale, siya ti agbayad iti amin nga inuman kin pulutan. Just drink. Tapis ka talaga. Ay, awan ang yaman na. Basta parakan ka. Anya ti ko na mare, gimatang nilakay mo iti rosaryo? Wan kumare, dua ti ginatang na. Ay agasang man mare, nangibitinan na ngay. Day maysa, inkwintas na. Kat day mo't maysa, imbitin na iti motor na. Kasta ka di kumare. Ay na, naimbag ka pa'y, adda makitam ang nagbaliwan ti asawam. Agasang manday ka, gimatang iti rosaryo. Iti saan ang mabayag, mapanto ag simbaday jayon. Ay na, sapay la ko mga rod takasta, kumare. Ay, nilakay ko. Ay na, awanlat amok iti dayjay. Amangan no agkuyog-yog no makaigam iti rosaryo. Ha? Wen, kumare, iti kasding ugali na. Amang nginom lang arudan, agkakanat pa'y dagiti babae na. Anya? Wen, kumare, iso nga awan namnamak nga agbaliw pa'y ti asawa. Ne, tengat rabiin. Ngam apay nga tangawang pa'y ti amam. Wan nga rod nanang. Kasla rin nabiimat tan amaladaw nga agaw awid ni tatang. Wan nga rod. No sa dino nga tati papapanan na Ne, ada agtok-tok-tok. Amangan no isuraitan. Takayon ti mangilukat itiri daw nanang. Mabuti nga. Amangan no saan ani tatang. Apay Duswa, kanayon ka mo na marabyan? Ha? Ay, kwa, bakit? Adala nagdagasak. Aniya, nagdagasam ko nam? Amangan kit di mat no ada babaim
Ha? Ay, saan bakit? Saan? Anya kita babae ngayon kay bagbaga. Awan babae, bakit? Naginom kami lang ijay balay, ti may sa kumpare. Nasaya at no kasta. Amon bakit, jak maaramid tiyag babae. Amon may, nga orela dua ti rosaryo. May sa ititengad to, kan may samay ititengad ti motor. Sabay la kumatapod no lagi ta nga ibagbagam Joshua. Maamwaklaan mo sa dino ti papapanam Maputad ko talaga dayta. Ah, bakit? Ay ka naimbag man, ta saan ang makadlaw ni bagat mo kan ka, pare? Saan pare? Agat atap may, magpatinggal lang iti at-atap. Anya? May isa lang amin ti adda iti panunot ni Nanet pare. Tiyak maarami, tiyak babae. Kaputa nasing peta. Ngamin, adda rosaryo iti tangad ko. Kan addabit lang iti motor ko pare. Ay, una yan. Biliba ka talaga kan ka. Kabailam lata nga agilimad, iti palimad. Ay katuwan na pare. Apay, kapoy ako na. Kahit, agsarsara kayo kadipay kanila, Blay? Ay, uwi na pare. Iso na lang. Mamindwa lang nga, iti makalawas. Nagsara kami. Anya? Amo mo ito pare. No, mabalin lang ko mapagduag ti baget. Ay, inaramid ko na. Na. Saan lang amin kit adalable, kandale, ti kasinsinara ko ita. Adda na inayon, pare. Anya? Ni Prisi. Diyan ngay, kadwamot lang ni Dale, ngagtabtrabaho jay bar. Ilimlimid mi lang, ngagsarsara kami, pare. Tapnusan ang maamuan da jay abakla. Anya? Ay, apaw. Pinagigidan mo talaga. Wun, kinapatag, saan ang maamuan ni bakit ko? Kasi ti kunada harodain, mas maraming babae, mas maraming swerte. Anya? Sigurado kayo iti dayta nga ibagbagayo, Manong Randy? Ay na, wala ading doon na. Sigurado ak. Ay, dak kumakayat nga ibaga nga maasyanak met kan ni Nanet kahit. Awan apulos ti ammo na maipapan iti saan anasaya at nga aramido ni Joshua. Una yan ni Joshua. Kunaklakit din no nasaya at panagpampanunot na. Kundi bitin iti rosaryo iti tenged na. Ken iti motor na. Yung babaero matlata. Wan nga raw, saan la ang maysa? Uno, dua ti babae na. Tatlo pa'y Anya? Wan, dua babae kan may sa bakla. Uto-uto mga min di bakla. Gaputan na tayo ni Joshua. Apaw, ilibre na amin rin. Ure, mano aribaw. Anya? Ay sus, saan anasaya at daytang aramidan na? Kaasimat ni Kumarik. Ay, ibagak daytoy kan kuha na. Wan, ibaga ma. Hindi mo ibagbaga. Asyak tinang idanon. Wan! Kitimat na sa bali a babae, malaksid kanya darling. Ha? Ay, kwa. Awan, darling. Sika lang ti babae iti biyag ko. Promise. Nasayat no kasta. Mala, agorder ka nga rodan iti inuman ta. Anya ka diti kayat mong inuman ta. Ibagamla, siyak ni makaamon. Orean niya, basta arak. Sikagit di man. O sige. Mabidang ang pang-asim. Tadi ko nagparten. Itulog na pa'y gidagos ko. Iso a kontrol ang tiinom mo. Wen ka di. Don't worry, darling. Ala, hindi kita gorderan iti arak. Apaw, naimbag man na nakaawid ka pare Joshua. Ha? Wah. Anya? Panunutong pailaang no anya man ang di rason mo? Ay, saan mo't bakit? Anya ka laki din na. Siguro, adda babae man niya. Si Kaki di may. Awan, bakit? Nasingpwet da ito asawa. Anya ka laki din na yan. Amumitin bakit? Orela dua ti rosaryo. Isopat yung matibag baga. Awan babae. Kunak manen, bakit? Kat,
Anya nga rod agapo, akanayon ka marabyan. Naginom kami lang, bakit? Kadwak mo dagiti ko kumpare. Ay na Joshua, uray agbayad ka. Jackpot yun na itangay bagbagam. Sa bali di agparparig na kanyak kat. Maamuak lang nga dar aramidam adyak magustuhan. Putdok day ta, kunak-kunak. Anya? Naimbag ta na danon ka dito'y balayo, kumaray. Wan kumare, naranaam nga awan na panak kita. Awan nga min nakitang danak itakat. Kasta, ay na mare, imayak tadda na patid nga ibagakin ka. Ha? Anya na ita? Makapakigtot ka mat? Pagsayaatan ka di? Saan apagsayaatan, kumare? Amok apagsakitan ti ulom, ngamnasken amaamuam. Ha? Agkakanat met gayam ti babae nila kay mo. Ay sos, adda na kaibaga kanyak. No di mo pa tiyan, surutom nila kay mo ijay ili, ijay pag-inuman. Anya? Saan lang ka no amay sa ti babae na? Uray dala talo, doa babae kan may sa abakla. Anya? Udno talaga ti ata po kini Joshua. Mas daawak ata apay akanayon mo tan amarabyan. Tiliwam ti asawam mare. Saan ang nasaya at day jengar aramiden na? Di nala pinanunot ti anak yaw. Oh, itaman pa yung nasapa ka nagawid, Joshua. Ha? Siguro, naamwam nga mo kung ti aramida man niya. Bakit? Awanan ka itibain? Salbag ka alaklakayan? Kaya tinong panak mo ten, bakit? Kundi bitin ka iti rosaryo di tatangad mo. Kundi ijay motor mo. Gayam ano ti babaem? Salbag ka talaga? Anya? Asino tinakadamagan manan iti dayta, bakit? Awan bibiyang mo no asino tinakaibaga kanyak. Awanan ka itibain? Agasam uray dalatalo. Dua ka no a babae kun may sa abakla. Ha? Ala amin akawas mo dito'y balay. Amin agargarot mo agtalaw kan. Ha? Ay, bakit? Awan na mo ka paparak. Ay na, Joshua. At niya nga awan. Ay kat, pagsisinublatam ang awidan na iti babaeng. Salbag ka hide. Ay, kasta unay apa nangiday dayaw ko kan ka. Gaputa kundi usar ka iti rosaryo. Namgayam ado babaeng Ha? Di ka laagbain. Ala ang amin akawas mo. Agtalaw kan. Awanan ka itibain na lalaki. Ha? Apay nga tinong panak mo datan, darling. Di ka man aging diding awan ambong. Ha? Imbagam kanya kasaklaan. Awanan sa bali, gumulbod ka. Kwarta ti kayat mo kanya. Kundi bitin ka pa iti rosaryo di tatangad mo ha. Ngam, ay sanot gayam ta ulbod ka. Ay. Imbagam pa'y kanya ka awan ti asawam. Ngamadagayam. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, darling. Gusto ko man. Agsarita tayo, Jerwan. Nakababay nito yung unag. Ano ti tao? Awan bibiyang ko. Makaragsak ti pa nakaibabain mo. Salbak ka. Nya. Dayta, gapo iti kinaado ti chicks mo. Uray may sa awan nagbati. Ay, uwin nga rod, pare. Diyak amo no ape, di manon ngamin ka ni. Bakit ko? Di mon pagparikutan no asino tinangidanon kan kwa na. Among beten, adulat ta ti tao makakit-kita kada kayaw. Iso di mo amo no sinaw. Ay, Tinapatag kita naamuan ti asawam. Ket tapno balbaliw ka. No saan ana amuan ni nanit day tangar aramida, sigurado nga itultuloy mo. pare. Makasi ma, agbalbaliw kan. Ipakitam kumamit ang nasaya at ikinatao pare. Tapno adamet pakakitaan kadagiti ros-rosaryo nga ibit-bitin mo ititanggad mo. Kaditi motor mo. Saan lang nga ibit-bitin. Tapno saan amadlaw nga dadakis nga raramidam. Mawata pare. Ay, uwin pare. Maawatak, ti kayat mo asaway.